Si Brother Clive kalimutan gikan sa Confraternity of the New Apologetics live via Zoom. Brother Clive, maayong udto kanimo Brother Clive og Pit Senior. Sa Bombo Lawrence o Viva Pit Senior usab kanimo og sa tanan nga nakig-uban kanato diri sa Bombo Radio o ingon man sa tanan nga mga Pilipino nga nagdebosyon sa Senior Santo Niño sa Tibok Pilipinas, Bombo Lawrence, mayong adto. Alright, Brother Clive, nganong giselebrar nato no, gisaulog ginato popular kayo diri sa Pilipinas ang larawan sa bata nga balaang bata ang Senior Santo Niño. So makita nato Bombo Lawrence no, according to Monsignor Elmer Bakahin nga mo ni ang cradle of faith, but pasabot nga diri nagsugod ang atong pagtuong Kristyanismo o Katoliko sa Pilipinas. At the same time, ang Simbahan Katoliko Bombo Lawrence ga-meditate or mamalandong kita sa tanan nga mga panahon, edad or yugto sa kinabuhi sa atong Ginoo. Muna nga nagpakabata man ang atong Ginoong Kristo, apil ni sa atong pamamalandong kung unsa iyang mensahe nga ipaabot sa ato sayang kinabuhi isip sa kabata sumunang gasaulog kita ning Senior Santo Niño Bombo Lawrence. Yeah, dunay trending karon no kay usa ka buok netizen ni nag-comment ba. Ana siya Brother Clive o kabantay ka every time nga naay pagasaulogon nga mga kalihukan mahitungod sa mga Dios-Dios kay naadyoy mo abot nga kalamidad og sa December ag padulong Christmas kunuhay nagbaha gyapon tas karon padulong sinulog o naa na sab kalamidad saro pod og di mo kamata ana undangin na ng pagsimba ng mga kahoy og mga bato nga dili kalihok masuko ang Dios ana kay nanakyukbo ng alagad mo og Dios og nilinok nga larawan. Exodo 23:5 matod pa ni James Casimero Vasquez nga karon gitabangan na gid siya sa gitabangan na gid ang iyang post Brother Clive. It's a matter of interpretation sa panghitabo or sign of times Bombo Lawrence no. Tungod kay kung atong tanawon bisan sa mga lugar nga walay debosyon sa Santo Niño gabaha man gyapon na Bombo Lawrence so maigsoon grabe man gyapon ang mga kalamidad so dili Santo Niño hinungdan. Pero on the other side pwede po nato ma-interpret nga kung wala pa ang Santo Niño nato gidebosyon wala pa ta mong sangpit saya basin us mas doble pa or mas grabe pa ang kalamidad makiigsonan nga atong mahiaguman. So muna nga bisan og naay kalamidad or wala ang ko o ang mga deboto nagpakita Bombo Lawrence nga dili makapugong dili makapaundang sa ilang paghigugma o pagdebosyon sa Senior Santo Niño. So Brother Clive, si Jesus bata man gid siya di ba niagi sa pagkabata pero wala man to siya mga corona Brother Clive. Unsay mapasabot aning larawan sa Senior Santo Niño no? Unsa ba ni Christ the King ba kini? Kini lugar nga panahon Bombo Lawrence sumuni panahon sa mga monarkiya. Sumuna nga mga hari ang nagadumala sa mga lain nga mga nasod sa kalibutan. Apan ilang na pamalandungan Bombo Lawrence no nga ang hari nato sa mga hari no Revelation 19:16 mao ang atong Ginoo o bisan lugar sa iyang gamay pa siya nga bata Bombo Lawrence wala nawala yang pagkahari kay gani sa Old Testament no like Solomon o uban pang mga hari bisan bata pa gakoronahan ng Bombo Lawrence mo na nga ana lugar nga reflection makigsunan nga ang bata i-crown gyapon as hari mo na nga ato pong Santo Niño ila po ning gi-honor Bombo Lawrence og ilang gipa-portray no gipaklaro nila na bisan bata pa siyang gamay apan usa ni siya ka hari so muna nga makita nato yung gisuot pula no sign ni siya sa royal authority ani itong panahon na labi na gyud sa Spain o sa Europe o ibutangan siya crown kay gusto ipaabot sa mga deboto Bombo Lawrence sa mga igsoon nga usa siya ka hari nga niabot din sa kalibutan. Tinuod ba ni Brother Clive nga kining green nga Santo Niño swerte para sa negosyo? Sa kuan na ni Bombo Lawrence no sa mga tao na ni siyang interpretation wala lugar kuan tong simbahan Katoliko nini no wala siya gitawag nato nga declaration yung nana pero bisan pa or polar unsa color Bombo Lawrence ang kaluoy sa Ginoo no moabot sa katao diha sa iyang mga pag-ampo mga panalangin nga mohatod kaniya og swerte tungod kay Ginoo pod nakig-uban sa Bombo Lawrence o Ginoo siya nakabalo minaw sa atong mga pag-ampo. So dili lugar niya sa nga mo for
pagkalang kini sa mga tao o mga deboto Bombo Lawrence. Bisag unsay sinina sa Santo Niño, green, pula. Importante nga Santo Niño gyapon, Brother Clive. O tinod Bombo Lawrence, no, kay dili man gid lugar ang sanina mo sentro, ang sentro niini katumang tinuod nga Hesus na ato lugar ang gidebosyon Bombo Lawrence. Muna nga bisan unsa lugar, no, ang idea man gud sa art Bombo Lawrence na unsay feeling or emotion, no, or concept sa artist pwede niya ipadayag diha sa iyang creation sa pag-art. But ang religious concept or idea lugar nagpabilin gihapon Bombo Lawrence nga kini naghulagway sa atong Ginoong Kristo niadtong bata pa siya Bombo Lawrence. Brother Clive, dunggon man ni sa Ginoo atong mga pagampo nga gipaagi og sayaw kanang gitawag og sinolog. At tunod na Bombo Lawrence, no, biblically makita nato si David makiigsunan 2 Samuel chapter 6, no, nga naghimo siya og pagsayaw Bombo Lawrence, no. Sayaw diha sa Ark of the Covenant. So muna nga ang sayaw di ay pwede po siya himuon nga a gesture of prayer Bombo Lawrence. Unya ang mga native nato lugar diri sa Cebu, gahimo gid sila og mga dances isip pag-honor sa ilang mga idols kaniadtong Bombo Lawrence. O kini lugar nga idea ilan ning gidala sa dihang gi-introduce silang Santo Niño nga ang ilang sayawan mao ang tinuod nga Ginoo. O ilan ang gibiyaan to ilang sayaw-sayaw sa mga idols o a sign of conversion kini Bombo Lawrence mo dunay pagsayaw-sayaw. At the same time, gi-portray lugar dinhi Bombo Lawrence o maigsuon nga kini usa ka bata bitaw Bombo Lawrence nga atong pas-anon ni atong isayaw-sayaw, signs atong mahigugma o pagpangga sa kabata. So mao po ni ang ginahimo sa mga debosyon nga mga deboto nato nga gahimo sila pagsayaw-sayaw. Brother Clive, nganong kita mga Pilipino halos tanang balay do na magyoy Santo Niño image, no, na Santo Niño nga rebulto. Nganong pilit gyud kay sa atua ang Santo Niño Usa kini ka rebulto. usa ni katalagsaon na Bombo Lawrence, no, nga itong imong giyon nga murag naagyod sa ato ang Santo Niño tungod kay pag-abot lugar dinhi sa mga Spaniards, no, mga Kastila, mga colonizer sila Bombo Lawrence, pero ni triumph gyud, no, ang Santo Niño diha sa pagbati. Kay ang usa ka bata mong lugar Bombo Lawrence mura og dali siya higugmao, no. Ang mura dili ta masuko, no, dili ta kasuko sa usa ka bata, unya mas dali siya higugmao og panggaon. Mo na nga kasagara lugar sa mga balay sa mga Katoliko dili gid mawala kining Santo Niño kay muni ang hulagway, no, gipakita sa Ginoo sa diyang giabot siya dinhi sa Pilipinas makigsunan. Alright, so Brother Clive, no, kuan ba ni kana bang lugar na preserve pa ba ang katong Santo Niño nga gidala ni Ferdinand Magellan hangtod karong mga panahon na? Na-preserve kini Bombo Lawrence, no, unya niadtong panahon nga nakaadto ta sa Santo Niño di Cebu, no. Gitundo pa sa pari sa mo nga kini daing wall. Kung makita niyo makigsunan moadto mo sa Santo Niño Cebu, makita niyo ang altar diha nga retablo, no, taas kayo nga daghan kay mga rebulto. Unya kanang gitungtungan diha sa Santo Niño chapel ang likod niya na. Unya napagyoy matawag na to nga secret lugar nga chapel nga didto naka-preserve ang original gid nga Santo Niño. Unya kanang galinyahan sa mga tao sa gawas, replika siya sa Santo Niño makigsuonan kay na naman lugar attempt sa pag pangawat, no, sa rebulto, gakawaton kini rebulto mo ilang gisekreto kini pagtago sa mga Agustinians didto sa usa ka lawak nga chapel gihapon ug naa kini sa likod doon yan ang altar nga taas kayo diha sa Santo Niño Cebu. Nakanindot to kanini Bombo Lawrence kay preserve gihapon kayo ang gitawag nato nga rebulto. Mm-hmm. Okay, nganong na-attract gid pod si Queen Juana, no, sa regalo ni Ferdinand Magellan nga kining Santo Niño, Brother Clive? Una Bombo Lawrence, no, si Magellan nagdala siya ning rebulto sa Santo Niño tungod kay muni ang ilang patron of travelers, no, sa iyang panahon. So muna nagdala sila sa Santo Niño o iyan ang gigift Bombo Lawrence kang Raha Humamay, no, siya ang gigift kang Raha Humamay sa diha nagtagbo sila lugar ni Raha Humabon, no. So muna nga na-attract o niya ang hitabo diha ni Bombo Lawrence sa dihang namatay naman si Magellan, no, namatay na siya, gipatay sa nila Lapu-Lapu. Ang mga tao di ay Bombo Lawrence, sige sila og sayaw-sayaw dito sa balay ni Raha Humamay. Muna nga, ang rehimo ni Raha Humamay, iyaning gihatag sa mga tao ang rebulto Santo Niño. Na muna nga sa second expedition lugar, sa dihang nakita nila ang Santo Niño,
nakasulod na ni sa wooden box, no? Nakasulod na sa wooden box sa kabalay nga nasunog, mo to ilang na recover ang original nga Santo Niño Bombo Lawrence kay Yes? Okay. debosyon sa Santo Niño Makigsonan. Mhm. Okay, Brother Clive, no? Happy Fiesta para ugma. Bispiras gyud karon daghan kay nagpiesta. Siguro imong mensahe sa atong mga katawhan nga magselebrar sa Fiesta ugma. Salamat Bombo Lawrence, so salamat sa mga nakig-uban kanato no, labi na sa confraternity ug apologetics o sa public apostolate o sa tanan nga mga deboto sa Santo Niño hinaot nga atong ibutang kanunay sa atong kasing-kasing ang mga hiyas sa usa ka mahigugmaon nga bata ug dako kayo confidence pagsalig ngadto sa Dios Amahan ang atong Ginoong Kristo. Daghang salamat Bombo Lawrence o Viva Senior Santo Niño kanimo.